Haplas! Haplas mo dia, haplas! Garantisado! Ayo, tanan alibyo! Sus, pagkaninduta, gidaan niya kung haplas, oyo. Nag-green-green pa ba? Tanan sakit gidaan ni bay, mapaayo. Kay basta ako ganay magbuhat og haplas. Garantisado, 100% ayo yun siya dito. What? Pero tayo siya. Lan, kaya di na ko ni ibaligya. Dapat ibaligya na ako ni sa mga tao. Sa mo dapat may mga tao diri. Ay, dito sa unahan. Sharp din ni Mahalin. Ay, tara. Busing! May hapon! Ay, saba ka nangihi ko. Ay, nangi pa na boss. Pagdali, boss! Siya, dugaya man mo mag-ihi, boss, ay! Ulat pa. Dali, dali. Kaya na ako istorya si mo, ah. Dugaya pa na mo mag-ihi. Gibusaw ka, boss? Gusto ko ganun. Sama na. Kan, boss? Aplas! Aplas, para asa mo na. Para asa? Mas hindi sakit imong likod, sakit imong batang, sakit imong kasukasuhan. Haplas para sa imo, ha? Nah, yun ako na kinahanglan ng haplas dong kay. Sus, kaligon pa na ako, kabata pa na ako. Ligon pa kayo. Wala pa ko mga gipagbate nga. Kasukasuan. Na, di ka magmahal, kol. O makapalit ka na kung haplas, kol. Oo, di man na pwede sa kuwagon kay kaligon pa man ako. Anong kunan pa ko mo haplas? Kasi hindi, magsakit imong liog ko niya. Asa? Kamakan si mong asawa mo, ni mong haplas. Manguan, pagka manunglom, pagka sa kuwa. Ano ko sakit doon? Ba't dito sa pikas na pamaligya? Dito speaker, di ka mapalit. Kung palit ano ay. Bahala ka. Kaligon pa na ako. Sige, pag magkasakit ka, ayaw kong pangitaham. Suri-suri na ko, ane. Balaw, kailan mo anong Bahala ka di, ay. bahala po ko diha. Nahulan banana ko ng haplas. Ano ang bataan eh? Kasama na pa ni baligya, bay. Hala. Naagikatlan. Tama ka ni siya akong mga kwan ba, akong mga baligya. Ito na ko to. Grabe naman yung bunihan eh. Grabe naman katagaan eh. Ay, ni ba? Kol, may hapon! Oy! Ay, Kol, noon sa mga Kol. Sige maligag pangilkil. Lagidong, yung atake gid ba? Ha? Ano siya atake? Heart attack na yung sakit, Kol? Di bang guni heart attack ko? Nakaginawa ka manggani ko? Katul lang yung kayo. Katul kayo. Ay, tama. Kabalo ko si mo sakit, Kol. Buni. Udong! Katol na kayo ni ba? Gabi po ko si Katol ani. Kung si Misyon na kayo ko ani. Na, katul kay, Kol. Ayo ay. Tama yun kay Kol. Kay naabot ko. Nga naman. Nakoy dala tambal para ana. What? Sure man ka na. Oh, sure ko. Gusto ka, ne? Pila man sana. Aw, pila ne? Kining isa ko, 50. Kini 50. Kini po 50. Yati ka mahal ba ang plaza na? Unsa man na? Branded? Branded? Labaw pa ni si branded call kay ako'y nagbuhat ani gitudluan ko si kong lolo. Oh, sige sige, testingan na namin epektibo man na. Sige, testingan ni mag-epektibo. Asa may batang kini isa? Oh, kada isa. Sige aw. Pinta lang sa pinta. Oh, sige ta. Sige, testingin call. Sige, testingan ko nig epektibo man ni. Oh, unsa na batian nimo call? Ay, okay na kay ko nang wala na akong buni pero what? Ano inani man akong tingog? Na. Sakit po na call mo na ang side effect sa tambal. Hindi, unsaon naman eh, nga nabayot naman ko. Nabayot akong tingog. Aw, unsaon na? Napo ko'y tambal anak call. Pero kaning isa. Sumagbayad na sa day ko ni si Mua di ay. Laway, kagasto ba ni oy? Gasto jud ko nya unsa man ganahan ka na bayot lang ang perminti. Uy, dili ko dong oy. Ami bay, paliton ako ng isa bay. Sige, dara call para dili na ka mabayot call. Ami biyang Dahil bay. pinta ko. Sige, imna call para mawala na lang mong pagkabayot. Oh, nya call. Sige pamatin nimo. Okay dong, okay na. What? Pero ay, nawala na ang kabayot pero nahiwi ang akong baba. Nahiwi mong baba call. Amo na side effect sa tambal. Nanausay, nambala na ay, wanaw ni klaro. Pero ay kabala ka call kay napa may isa na bilin mo ni tambal ana. Nay, manong ibruangan ba? Hindi ko maulian na na. Sos tuo lang si Kwakol kay ako may nagbaligya ng mga tambal kabalo jud ko unsay mga dapat nimo imnon. Sige, palito na ako na. Inap ko 50 na rin. Sige call, paito nimo. Wala, palito na. Hiwi man ang baba nimo call. Naku 150 bay. Kina call imna na call, imna. Basta maulian ko na. Oh, maulian ligana imna. Oh, nya call, gaan na yung paminaw no. No. Isa man na call. Hala dong, epektibo gini mo tambal dong. Ay, epektibo kay call no. Wala na akong hiwi sa baba pero Wala na hiwi sa baba. ay sa Ano naman? imbalik pa ng katol sa kumpuni. Ha? Balik! Aw! Nimbalik na pod kol. Imna na po naman itong kaduha. Itong si katulo niya. Magbalik-balik lang yung kaginuman ng tambala. Uy dong, may klaro na yung tambal dong. Katol Katol magkaro. kayo. Ana, magdina ko. Magbalik-balik ng tulo. Oh, naka 150 na ko. Salamat kol. Uy dong, asa mong ka? Imno na lang na ako ni Isabi. Kaya para mawala ang katol.